isda. So nata karon diri guys sa among gibantayan nga yuta. So ang akong tuyo ron diri guys mag painom og kabayo og manlimpyo og palwa para sugnod. So ngita tag mga palwa ron malimpyuhan nato. Mao ni akong tubig gamiton para painom sa kabayo. Yabo, boy. Ayo, inom dia, inom. Dito ni sa higot, guys. So after nato ni masudlag tubig guys. One, mga kita. Manipyo tag palwa. Kaya ani nga palwa oh. Ani. Timpiwan ta ni. Para to masandig dito sa payag. So ron. Dulog diri sa panahon tag tubig. Mga bata diri guys nga nanguha po daw isda. May tubig dito? Tato? Diri kay painom ni kabayo. Nakuha og isda. Sa isda diri. Ay, mo masa nang inom dia. So karon guys, man ako painom sa kabayo and then nagkabo na sa tao tubig para ugma na po ni siya guys. So mo ni akong daily routine kung na ako diri sa Aurora guys, magpainom ning kabayo dayo punduhan ni tubig para sunod adlaw na napugod ko kuan guys gamiton. Bantayan ako diri sa palibot nga kuan na. Murag
daghan ang palwa nga nangahatak. Manlimpyo taron. I mean manguanta. Kanang palwa pre anang palwa. Kanang nga palwa na dia. Ito na siyang limpyuhan. Kuha na to yung kuha na to ng dahon dayon. Atong isandig dari. So sila sa gamay ron kay hanga ko kay tungason kay to dito. Mo na akong kauban kasagara kanilo ka. Si Dagsa. Mo ni halos everyday akong ginabuhat. So sa buntag sayo, moarip ko dito buntag sayo. Magbalhin sa kabayo, mag-isog dayon. O wala na yung sugnod sa balay na may palwa diri. So magkuha sa ko karon. Medyo gamay-gamay man yung palwa. So manguha taro palwa diri nga wala pa limpyo ato limpyuhan dayon. Ito isang diri. So tara guys. Nila tag palwa para ato limpyuhan. Bakal di. Tapok dito guys. So since wala may ulan diri karon, diri lang sa kuno ibutang. So maadto na ta, balik na ta sa balay. Tarik sa ulit na ta. So paulit ako ron guys. So sakto to, hindi ko na pasingot ba. So nalit akili din sa cemetery yung kagi guys. Kinahang iagian ron guys, cemetery ni siya. Oh. Kapoy, igang singot. Ito na ngayon na itong vlog guys. So, yan nga to ni vlog diri guys kay abot lang sa balay. Till next video, ha? Bye. Amping.